Pabiling missing ang usa ka tugboat nga naapil sa gikuso-kuso sa pag-igo sa bagyong Odette. Usa ang gituhoang namatay samtang may usa ka tripolante ang naluwas. Ang report ni Nico Sereno. Padayon ang search and rescue effort sa Coast Guard pagpangita sa na-missing nga tugboat. Ang MV Strong Trinity miangkorahe sa kadagatan sa Talisay sa wala pa mukuso-kuso ang bagyo. Apan wala na igkita ang maong barko. Sa kakusog sa hangin, gituhang napadpad kini sa kadagatan sa Naga. The last position, nasa in between siya ng Naga and Talisay. Napadpad yun sir gawa sa bagyo, sa sobrang lakas ng hangin during that time. So napadpad siya doon. Hayan muhimo ang Coast Guard og diving operations aron malocate ang nahimutangan sa tugboat. Susihon pa kung asa kini nahimutang ug kung nalunod ba. Apan giingong hilabihan kalawom ang parte sa dagat nga ilang suhiron. Most likely magda-dive na sir. Inana na lang yun ang kuan, base sa last position, i-dive na tong area para makuan yun na to. Makita pa baghali po na kay Pritimang Lauma. 270 meters ang gilawmon. Sa search effort sa mga otoridad, dunay usa ka survivor nga na-rescue ug nay usa nga nakalas sa insidente. Napu pa ang missing karon. Aminado ang taga Coast Guard, suliran sab karon ang komunikasyon aron maka-coordinate sa taga-barko ingon man pamilya sa tripolante. We cannot set aside the possibility na may ano pa, but the Coast Guard and other agencies were exerting effort in locating the remaining missing crew. Kasi may mga addition, may mga barko din na napadpad sa ibang area. Walang may imposible. Hopeful lang gihapunta. Sa statement sa Key West Shipping Corporation, gipasalig nila miabag sila sa search and rescue operations sa mga otoridad. Misaad sab sila nga mohatag og assistance sa pamilya sa mga tripulante. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.